laing sayup nga pagtulunan sa mga fundamentalista si Birhin Maria Dili Imakulada. Mau kini ang ikaunom nga bakak nga gipanudlo sa mga fundamentalista. Ang mga fundamentalista kusog kaayong manamastamas ni mahal nga Birhin Maria Dili kuno Imakulada kay daghan og mga anak gawas ni Kristo si Kristo may maigsuon pa kuno sila si Santiago, Judas, Simon, Jose, salumi og guban pa. Sa sinsya sa panultihon, ang bakak nga balik-balikon pagpamulong mahimong tinuod. Mamurag tinuod, ingon nga mahimo ang usaka tao matunto ni anang higayuna, o bisan pa ang tanang tao matunto ni anang panahuna, apan dili sa tanang panahon matunto ang tawhan sa tanang panahon. O matun sa balaang kasulatan, ang mga baba kung angay pagatungluhon, kay sila ang nakaangin sa kalaglagan sa uban. Sira Kapitol 28, versikulo 3. Usa sa makasaypana sa mga fundamentalista, mao ang ilang sayop nga pagsabot sa dagha mga hubarunon o sa labtunon sa balaang kasulatan. Kay sila sila man lamang ang nagkinaugalingon og hubad sa balaang kasulatan. Kaysa sa pagkatinood, sa dili matarog og malalis nga kamatuuran, si Mama Mary o sa langit, ang anak niya, mao si Sokristo og gula nay lain pa. Apan ang mga fundamentalista, nagpataka nga ana apa kunoy laing anak si Birhen Maria og dinhi anay husay sa kamaturan. Una, mao'y andan nga kinaiyahan sa mga Israelita isip tradisyon sa katawhan sa si Israel atol ni adtong panahon ni Kristo nga ang mga igagaw og mga parenti tawgot og igsuon. Gani si Abraham og si Lot gitawag og igsuon. Apan ang matuod nga relasyon ni Lot og Abraham, si Lot pag-umangkon lamang ni Abraham. Hinesis Kapitulo 14, Versiklo 16, Unang Sambil Kapitulo 19, 20. Ikaduha, ang tradisyon sa mga Israelitas, ang tanan giisip nga kaliwat og mga anak ni Hari David, o tungod niini ilang giisip nga silang tanan managsuon. Mao nga magtaw ganay silang igsuon. Mao nga bisan layo na ang ilang relasyon sa dugo. Magtinaw ganay lang gihapon silang igsuon. Ikatulo, si Santiago dako ang magulang ni San Juan Ibanghilista, gitawag og igsoo ni Kristo. Galicia, Kapitulo 1, Versiklo 19. Apan ang matuod nga relasyon ni Santiago dako og ni Kristo, parinti lamang sila. Si Santiago dako, anak ni Sibidiyo og Salomi. Matthew, Kapitulo 10, Versiklo 2. Ikaapat, si Santiago Gamay, gitawag usab og igsoo ni Kristo. Apan ang tinud nga relasyon ni Kristo og Santiago Gamay, mao nga si Santiago Gamay, Uyuan sa pag-agawa ni Kristo. Kasi si Sanchago Gamay anak man ni Clupas og Maria. Si Maria Ikson man ni Ana. Si Ana inahan man ni Mama Mary. Matthew capital 10, 3, Si Santiago Gamay og si Mama Mary mag-agaw, mag tagsa Ikalima, Sa adlaw sa ting pahulay nanudlo sa sinaguga si Kristo, may panon sa katauhan ang naminaw kaniya. Sila na hibulong o nagkanayon, Dili ba siya mauman ang usaka panday anak ni Maria? Dili ba siya man ang igso ni Santiago, Judas, Jose o Simon? Dili ba sila iyang maiksoon at mga silingan dinhi? Marcos Kapitulo 6, Versiklo 2, Sancto 3 Mokini ang mga teksto sa balaang kasulatan nga gihimong basi o tinuganan sa mga fundamentalista silang pag-ataki ni Mahal nga Birhin Maria nga kuno si Birhin Maria may mga anak gawas ni Kristo dinhi sila ni ining puntuha mabutahi sa dakong sayup og ang ilang sakit nga pagpanamastama sa inahan sa Dios dinhi nila ibasi pagmaayo apan ang tinuod bunga nga ilang kadanghag kay si Santiago og Judas nga gitawag og mga ni Kristo, anak maslan sila ni Cleopas o Alpius og Maria Lucas kapitulo 6 bersikulo 16 buhat kapitulo 1 bersikulo 3 C. og si Simon og Andres manak man 1 Kapitulo 21, versiklo 15. Ika sa diha nga punto si Kristo gilansang na sa krus, dool sa tiilan sa krus, dunay nagtindog tulo ka babay. Ang usa si Mama Mary, ang usa si Maria nga igso ni Ana, o ang laing usa mao si Maria Magdalena. Kining usa ka Maria din hi, iyaan kini ni Mama Mary. Ika daghang mga tao uban kanila, mga babay, nagkapundok, dili halayo sa giugbukan sa krus. Ang uban kanila gikan pa sa Galilea, sila makaparentihan lamang ni Mama Mary dili maigsuon ni Kristo. Kus ganon kayo ang mga fundamentalista nga muhusgar nga si Santiago, Judas o Jose maigsuon ni Kristo. O bito maigsuon sila ni Kristo. Apan dili mga anak ni Birhin Maria. Ang mga fundamentalista naghusgar gayud sa labing kusganon nga si Birhin Maria dili gyud kuno imakulada Conception kay may lain pa kunong mga anak gawas kang Hesus. Karon ang sumbalik dasdas -das ni ining pagpanamastamas nila sa mahal nga birhin atong pasultion ang balaang kasulatan. Una, matud sa balaang kasulatan, ang usa ka babayeng ulay magmabdos og manganak og bugto nga lalaki. Og si propeta Isayas nagbutyag nga ang manunubos mabot og ipanganak sa usa ka dalaga nga ulay. Pamati o banay ni David ang Dios mohatag kanimog timaan o kinimao ang batanong dalaga manamkon og manak o usa ka lalaki o nganla sa Emmanuel Isaya Capital City bersiklo 14 Ang timaan ani ana og natuman na usa ka batan dalaga nga ulay manganak og lalaking bugtong bugtong nagkalugan usa lamang ulay nagkalugag ula mahilabti apan magmabdos og manak sa anak sa Dios Apan ang mga heretikong sikta sa tinunguhan, labi sa mga fundamentalista, dili mudawat sa gipadayag sa kasulatan, bisan ang ilang tinuganan nga Biblia ra ang tuuhan. Apan dili mutuo sa pulong sa si Bibliya Ang ilang panghuna-huna mao ang ilang Bibliya Hinon ilang gi disaprobar na si Birhin Maria gayud kuno may mga anak gawas ni Kristo. Ning puntuha kinsaman kaha ang nagsulti ni ini sa tinuod ang Diyos o ang mga fundamentalista. Unsahan man pagtakdo sa pagtulunan sa mga fundamentalista nga ang Biblia lamang ang tuuhan nga bisan mismo sila nga nanunlo niini ini dili man mo to sa teksto sa si Biblia. Mo ba kalugan fundamentalism or ikis ikis style atras abanti abanti atras minaro? E kaduha, sa libro sa mga awit gipanagna ni Solomon nga ang dalagang ulay usa ka matahum sa tanan og walay buling siya sa sala o ang kaliwatan magatawag kaniyag bulahan. Awit Kapitulo 4, Versiklo City, Kapitulo 6, Versiklo 9, Lukas Kapitulo 1, Versiklo 46, Sanctod 48. Kung ang mga fundamentalista matinud anon silang pagpanudlo sa kamaturan na ang Biblia ang tuhuan, apan nganong taptapan man ang ilang mga mata nining kamatuuran sa kasulatan, nga si Birhin Maria sa dili malalis nga kamaturan kang bisan kinsa nga motoki niini ini nga si Birhin Maria Immaculada Conception mangayon. Unsaon man unsa nila pagpruiba nga ang ilang pagtulon a dili mini nga sila raman mismo ang muunay pagsupak sila mismo ang gipanudlo. Ang Biblia lamang kuno matud nila ang tinubdan sa kamaturan apan anay matud apan dili motuo og unsaon man pagtuo sa mga tao nga ama fundamentalista Matid-anons sa ilang pagtuo nga bisan ang kasulatan nga ilang gibasi sa pagpanulo moray tuuhan dili man lagi sila motuo ikatulo si Angel Gabriel gipadala sa Dios ngadto sa usa ka lungsod sa Nazaret sa probinsya sa Galilea sa usa ka batan-ong dalaga nga ulay nga si Maria ug ang Angel Gabriel miyukbo ni Maria og mingon ang kalinaw mag-uban kanimo bulahan ka Maria ang ginuana kanimo o nagpanalangin siya kanimo pag-ayo. Ayaw kahadlok Maria, kay gikaluyan ka sa Dios. Magmabdos ka og manak o lalaki o ngalan mo siya Jesus. Lucas Kapitulo 1, versiklo 26, versiklo 28 o versiklo 30. Si Angel Gabriel nagtawag ni Maria og bulahan, bulahan sa mababayang tanan. Mokini ang buhing kamatuuran, bisan ang anghel nga tagalangit, miyukbo o mitaho ni Maria isip bulahan. Apan ang mga fundamentalista, diligid sila mudawat ni Maria nga bulahan. Imakulada konsepsyon. Supak so, sila sa gipadayag ni Angel Gabriel. Sakit silang buot sa pagdawat sa kamaturan nga si Birhin Maria, Imakulada konsepsyon. Ikaopat, usa ka adlaw niya na si Santa Maria mi bisita kang Isabel sa kabukiran sa kalungsod sa Hudia. Siyang pagsulod sa balay ni Isabel, iyang gihangop dayon ang naulahi ug ang bata sa tiya ni Isabel nagulput-ulput sa kalipay na sa Espiritu Santo. O si Sabil nagdayeg sa Diyos sa makusog na tingog og nagkanayon. Bulahan ka sa babaeng tanan o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo. O si kinsaman ako nga ang inahan sa akong Diyos, bibisita kanako. na ako. Og sa diha nga ang imong tingog na dungog ko, ang bata sa kong tiyan naglukso-lukso sa kalipay. Bulahan ka nga diha ka ni matuman ang kabubot sa Diyos. Lucas Kapitulo 1, 39 hangtod 45. Tanawa ragud mga igsuon, si Santa Isabel, inahan ni San Juan Bautista, nagtawag ni Maria og bulahan o blessed sa babay nga Apan ang mga fundamentalista mo insist gayon nga si Birhin Maria dili imakulada Conception. Ikalima, si Maria Mao ang babaeng katumanan sa gianinuhan sa pulong sa Diyos tapos ang unang babay nahulog hulog ko napukan sa sala, gumikan sa lingla sa bitin kaniya. Kay ang yawa misulod sa tanaman sa paraiso, aron linglahon ang babay, o ang Diyos nanuyo ni ining hitabua sa babay o sa bitin. Ngano nga ang babay nagpalinla sa bitin nga mananap man lamang kini, o ubos man lang kini sa tao. O ngano man sad ang bitin, gilingla man niya ang tao, nga ubos man lang siya sa tao. O giingnan ang duruha sa ginoo, himoon ko magdinumta tanay ikaw ug ang babay, mahimong kaaway ang taog ang bitin, Og mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat, dugmo niya ang imong ulo, Og paakon mo usab ang iyang tikod. Genesis Kapitulo 3, Libuan katuig ang bilabay, ang pulong sa ginunatuman, natuman, usa o sa kababayang ulay gamabdos, o nanganak og lalaki, o gapundar og simbahan. Siya walay lain maosis o Kristo sa lain nga pagkasulti si Birhin Maria mo'y inahan sa simbahan. Siya ang katumanan sa pulong sa Diyos sa unang kapanahunan. Ang ipanganak sa babay, Diyos, og mo niya ang ulo sa bitin. Ang gahum sa kamatayon sa cross, dito sa kalbaryo. Dili ordinaryo kining babay hana, nga gianinuhan sa Diyos sa iyang pulong nga nagkanayon. Mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat, dugmo niya ang imong ulo o karon awa sa inyong mga mata, hayman usab ang kaliwat si bitin. Kay anak sa babay simbahan man, ang anak sad si bitin simbahan pud, mga simbahan, apan ang timailhan mga simbahan nga tinukod lang og tao. Ang ilhanan magasalikway og makig-away kang mahal nga Birhen Maria. Si mahal nga Birhen Maria mao ang babay katumanan sa giingon sa Dios. Ang imong kaliwat og ang iyang kaliwat managaway ang anak sa babay simbahan, ang simbahan katoliko. Apan ang simbahan nga dili katoliko, kaaway nila si Birhin Maria. Tinood o dili? Nga naman, nga wala may bisan usak ka nila ng mga simbahan nga budawat ni Birhin Maria. Kaaway man nila si Birhin Maria. Kana tungod bakha nining katumanana sa kamatuuran, katumanan sa duha, pabay o bitin nga managaway, aron mailhan ang marka sa ilang isig kakaliwat kay ang duha traditional nga kaaway sa sinugdan pa o sa hangtod sa hangtod. Karon mauna kini ang klaro nga dayag talan aon sa mga katumanan sa kasaysayan sa nanggaging kapanahunan atong makita ang anak sa babay nga mao ang simbahan o ang mga anak sa bitin nga mao ang mga kasimbahanan. Wala ba kini anak sa babay og mga anak sa bitin manag-away karon? Ang inahan sa simbahan wala ba kanunayas sa takuha sa naglalaing pundok sa tinuuhan? Wala ba nila kanunaya pagpanamastama si Birhin Maria, tuo o wala? Salamat sa sigi-sigi nilang diatake si Birhin Maria o ang sibahan katoliko aron matukki hinuo nato kining kamatuoran sa unang hitabo sa kasaysayan sa natabo sa babay o bitin. Dili na lisod pag ilakin sa sila kay pulong kinin sa Diyos nga nagkanayon. Butan kong panagbangi kanimo bitin o sa babay ang imong kaliwatan ug ang iyang kaliwatan managaway nang kinsa man karon ang sigig kumbati away togi, dili ba ang mga tinuhan batok sa simbahan katoliko o ni Birhin Maria ang unang babaye nga nahulog sa sala gumikan sa linglan sa yawa nagkinahanglan og kaluwasan ang iyang kaliwatan apan babaye lang gihapon ang instrumento sa Dios ingon nga arka gisakyan sa manluluwas og manunobos og o kini mao ang papi ni Birhin Maria sa plano sa Dios sa pagpadala og manunobos Og siya ang gipili sa Diyos, ngay nahan sa anak sa Diyos. Isaya, Capital City, versiklo 14. Apan ang mga fundamentalista, diligid mo dawat nini, hinoon gisalikway nila si Birhin Maria. Ang rigla sa panahon ane na kanato karon ang tanan. Diligid matulon sa mga fundamentalista si Birhin Maria sa ilang tiyan kay pait kayo si Birhin Maria para kanila. Tugod ni ining tulokibon, halandumong sugilanon kanhi, Busa natural nga diligid nila kahatagan og luna si Birhin Maria sa ilang kasing-kasing tungod sa kinaiya sa kaliwat nga nagalihok diha kanila. Ingon man ang simbahan og mga santos kaaway usab nila kay man kini ang timaan og kamaturan nga ang kaliwatan sa babay og sabitin bitin manag-away. Mao kini ang kamatuuran nga ang simbahan Katoliko og ang babay nga nagpahimog sa unini paghasiun sa mga pundok kong grupo sa matinuuhan nga dili katoliko. Ang inang pag-ataki ni Birhin Maria mo'y nagpaila sa ilang matuod nga kulor nga nagpahipi luyo sa kasaysayan sa kamaturan. Busa balikunta, si Birhin Maria inahan siya sa Dios apan wala sa dawata sa matinuuhan nga kuno Kristohanon nagtuon ni Kristo apan nagsalikway sa inahan ni Kristo. Tataw kayo ang mga binhi nga nanggitib o nanguyanap karon sa atong panahon. Muraglib sa panahon sa tinglipak og tingulan. Ikaunom, sa pananaw ni San Juan, yung nakita si Birhin Maria sa langit na nagsulob sa silaw sa adlaw, ang buwan ubus iyang mga tiil o siyang ulo ang napulugduha kabituon na iyang kuruna. Pinadayag Kapitulo 12, Versiklo 1-2 ang pananaw ni San Juan nagtakdo sa kamaturan sa babay nga gisgutan didto sa Henesis og ni propeta Isayas og kining babay hana ulay lain kung dili si mahal nga Birhen Maria din sa maong pananaw nagbati sa pagpanganak kadtong babay nga nakita ni San Juan kansang ulogi kurunahan og napulog duha ka bituon wala gay luna sa dughan sa kaliwatan sa kaliwatan og sa kasimbahanan nga iya sa kalibutan hinuon kaaway nilang tanan si Birhin Maria. Labihang pagpanamastamas nila kang Birhin Maria nga kuno dili ulay og daghan og anak. Ila pagyud nga gisibya sa radyo og telebisyon sa ilang mga programa at taki tuo og wala. Nga nung unsay nagpahipi ni ini nga wala may sala si Birhin Maria kanila unya nga nung Santa kuhon kanunay. Kini tungod kay ang babae tradisyonal nga kaaway si Bitin sumala sa kasaysayan sukad pa sa unang babay dito sa paraiso. Ang babay o ang kaliwatan si Bitin nagdinumtanay o managaway. Matod sa mga fundamentalista o ang ubang pangsikta sa tinuuhan, si Birhin Maria Kuno, Dili Imakulada Concepcion, o unsay bot nila ipasabot ni ini, doon na babay nga ilang ipangita nga inahan sa manunobos, ang balaang kasulatan, kusganon kaayong nagpadayag sa kamatuuran, nga si Birhin Maria Immaculada Concepcion ang dili matugkad nga misteryo sa Dios gikan sa pagka espiritu ngadto sa pagkaunod si Birhin Maria moy gipili nga katumanan niini ug sa ingon nga arka nga giluwanan sa manunubo sa langit nung misyon dinhi sa kalibutan pagluwas sa katauhan. kun wala pa ang babay nga nisigutan sa Genesis og ni propeta Isaya sa panahon ni hari Aha sa Huda, ang manunubos dili unta maabot ni mataw dinhi sa kalibutan ang babay maoy arka sa manunubos nga miabot og ang maong arka wala lain mao si Birhin Maria og hinumdimi ninyo kini ang tanan nga nakasakay sa arka ni Nui netong unang hitabo sa kapanahunan sa kalibutan na naluwas apan ang tanan nga wala makasakay sa arka ni Nui nangalumos o nangamatay silang tanan ingon man usab nga ang tanan nga makasakay sa arka sa manunubos maluwas apan ang tanan nga dili makasakay sa arka sa Manunubus, walay maayong samputanan sa adlaw na unya sa panudya kadtong nagsalikway sa arka sa Manunubus nga si Birhin Maria nagsalikway sa langit ng plano sa Dios tanawa awa og dophi unya ninyo mga fundamentalista nigabot na ni anang adlaw ang asoy sa balang kasulatan may tungod sa batanon o ulay nga babay giasoy sa Henesis ni Propita Isayas, libro sa mga awit, Anghel Gabriel, ni Isabel, ni Apostol Juan sa Pinadayag. Ang tanan, nagmatuod sa katinuod o kamatuuran nga si Birhin Maria, Imakulada Konsepsyon. Busa ang pagpanamastamas o ang pagsalikway kang Birhin Maria, nga siya dili kuno Immaculada. kay matod pa sa mga fundamentalista duna kuno sa lain pang mga anak gawas ni Kristo. Kining tanan modus operandi kini sa pagtuis sa kamaturan sa tradisyonal niyang kaaway nga mao ang karaang bitin.